Remapon. Si Sir John Rizardo. Langga, ikaw? Online kami, gang. Sa online kami. May order si mamang mo nga tatlo ka sapatos. Deliver daw diri. Tapos, gi-address niya sa imo. Pero wala pa nabayaran kasi yung padala lang daw siya sa imo 3.5. Ha? Tawag tawag. Tawag. Kal naman lang ga sa imo lang daw kwaon ng 3.5. Sapatos daw. Ha? Okay. Basta may ara ka dira, gang, eh, kuan nilang anay kay padalaan pa man siguro ni mamang mo. Oh, nila. Anay kwarta, ma'am. Ah, may ara man gali kwarta daw. Mabawas ba? Gani. Kaya lang na karon. Bayarin na lang anay, gang, kay gadali abi kami. Okay. E paano naman sa imo, gang, pa-receive na mo nanay. Sabutan ta lang ang bayad. Sige, mama mo eh. Order ka mo eh. Bayad. Hindi na abi namon mabalik. Sana tong order daw. Lugo diri, gang. Wala ka kwarta? Si ano ba? Hindi naman abi namon na mabalik. Sige, pa-receive na lang naman lang ga sa imo. Sorry, ang talas mamang tapo nga mamang mo pagkauman. Lugo dira, gang, oh. Open kay ara dira ang sapatos. Surprise! Happy, happy birthday! Ali langga. Dere ka, gang, ah. Oh, hindi na magbibigay kay wala ka may raidan ah. Oh. Happy, happy birthday! Ari ang 3-5. Wala ka maraidan ha? Ikaw pa may 3-5. Oy. Sa pagtimpla ng gatas mo. Te, ara pa si mamang mo? Ano yung bal mo sa iya, bay? Tawag, ma'am. Oh, ginaulat ni mamang mo ng I love you mo ba? Ah, ali, hindi mo ya, dali, dali. Oh, ginahulat ni mamang mo ng I love you mo ba? Kapati aman si mamang mo sa I love you mo ay. Oh, ah, uya, uya, oh. Oy, amo pala. Gang, amo gid bala pangandoy ni mamang mo mag I love you ka sa iya. Sige na, ambala ni si mamang ah. Love you ah. Ah, uya, uya, mag. Dali, dire, gang, dali, dire. Oo. Ay, ano ba? Dali, may message si mamang para sa imo. Ambal niya, "Happy 19th birthday, anak. I love you, nak. Basi dire ka pa mag I love you to sa akon sa surprise." Te, hindi ka mag I love you to sa akon, kabalo ko, palangga ko nimo. Sorry nak ha, kung nagkulang ko sa pag-atiman sa imo. Iskan sakit sa akon nga malayo sa imo. Giagwanta ko kay ang tanan nga sakripisyo kag paningkamot ko para ni sa imo. Para makahuman ka sa pag-eskwela kag mahatag ko imong mga gusto. Ampo ko sa Ginoo nga tagaan ka pa sang madamo pa nga birthday kag i-guide ka niya sa adlaw-adlaw. Maghalong ka pirmi nak, labi na pa sa pag-drive mo sa motor. Always pray, pray kay God. I love you, nak. I miss you. And happy, happy birthday, anak ko. Love, Mama." Oh, anong bal mo kay Mama? Kay siling niya, "I love you, anak." Ha? Eh, ang bal anay diri ay. Ano, ang bal mo kay Mama? Ano, sabat mo sa siling niya, "I love you, anak." Okay. Ah! Eh, nangga dali diri. Oh, natupad na gid ang wish ni mamang mo nga mag I love you to ka sa iya. Amo lang gid iya handom. Okay, happy happy birthday. Kantaan ka namon, gang, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Langga, make a wish and blow your candle. Happy birthday to you. Yehey! Happy birthday! Palakpakan na si Jan! Yeah. Awis ko nga si Janjan, hindi na makuya-kuya. Gani. Kaya ninyo, more birthdays to come. Wow. Ali tay, ano wish mo sa apo mo tay? Mawis ko lang tayo dyan dyan nga kabay nga maglawid ang ana nga mga edad kag mga abutan pa naman kung ano pang mga pagabuhian. Oo, ka, mabutan mo pa tay no kung mga sawa no? Ah. Kaya mo maganda ang makatuwa na. Kusog ka laga motor, kaya Oo. nagasgas ang mga tuhod. Ala, oy, masira ang pogi. Ay, bago na na-disgrasya, no? Oo, palangga kayo siya ni mamang niya. Wish mo, ma'am. Wish ko lang kay Janjan makatapos sa pag-eskwela kag batang iyang course nga gusto niya. Wow, ano course gusto mo, gang? Ha? Ha? Coast Guard, wow! Malipay gid si mamang, no? Kung makahuman ka eskwela, no? Ah, okay. Ang akong i-wish kay Jan Jan ay hinaot unta dyan nga kana imong istoryahan kanang laki gyud. Di ba yun? Oh, ayo pag hindi Na si, ina si uncle nga, Col, lucky ko. Dili, dili kay lucky ako. Uncle, ikaw, uncle. Ginawis ko kay Janjan nga, magbinutaan pag yun eh. Ag hindi sige pabilo-bilo padlagan kung sawayon gani magpati. Oo. Mo ginalangga, damo-damo ka palangga gali sa imo di, oh. Damo-damo mga ante, mga uncle, si tatay. Nay, ano, birthday ni Janjan, nay, ano hambal mo? Sino, ikaw may biaw. Ah, ano ang hambal mo kay Janjan, nay? Ang wish ko kay Janjan, basta kung hapon na, hindi na siya mulakat na nawala. Oo. Kung human na daw klase dyan, di na kasi gilagaw siling ni lola mo kay gakabalaka sila sa imo. Nay, kay 19 na si Janjan Subong. Mapati na gid na siya, nay, kung ano ginapangambal niyo, no? Mga auntie niya, mga uncle. Kung mamati. Oo, mamati na gid siya. Ari si nanay, nay, dali nay. Una pa. Ina-wish ko lang eh, sana nga magbutan siya, mag-eskwela, kamaayo para makabuhat ng kurso. Pag mag-andam ka na nga ako balingan. Kay nga, nadisgrasya ka niya ng suot sa may motor na ra. Kaduha na ni mamang naging baklan, ana nga motor. Ah. Ah, sige lang ah. Sugod karon dyan, more ano na dyan no, more careful na sa pag-drive. No? Ay, damo-damo sing kapalangga sa imo. Dumon mong imong kabalingan. Oh, labi na gid imo mama ara sa layo. Kakabalaka siya kung anong mahitabo sa imo diri. Ah, angkon na ka nimo nga obra. Ay papang ko, suportaran ko mama. Palangga ka ba ni Oo. mamang mo? Palangga ka na Oo. yan. Ah! Wow! Ay gamay Ah. pa niya, duha pa lang katuig na bigyan niya sa akon. Hala oy. Sa tibong-tibong naman ni tatay na ramis may suba kay na paligo naman dito ko suba. Oy, te, dyan oh. Tandaan mo gid na dyan ha, damo-damo ka palangga sa imo. Okay, ah, ano liwat mambal kay mamang? Sili ni mamang I love you. Lawat lang. Love you. Ah, kinatabunan mo man. Ah, sige. Happy, happy birthday. Palakpakan ba si Jan Jan? Happy birthday lang ga.